Happy anniversary, love. Uy, ngano ka? I love. Mura jud ni ako nakaya. I love you. Nahurot akong tinda gahapon, pero akong gibilin tulo para nimo. Wings, gamay ra garina, imong paborito. Thank you. Mura lagi wala ka nalipay nga nagkita ta. Uy, tagda pud. Bulag na ta. Si Dad dili siya boto nimo. Nakita ta niya last week. Pasalamat daw ta kay layo siya ug wa ta niya maabtan. Di na po ko ganahan ani kay ako ra may magsalos tanang kasaba. Love, buhaton nako ang tanan. Mao sobrang iyang huna-huna kabahin nako. Unsaon? Tagaan ni tulo ka chicken juice para I love you? I tried to calm him. I even reasoned out na you're a good guy, na you can take good care of me. Pero he shouted at me and said to stop seeing you. Tungod ba kay ani lang ko? Stop belittling yourself. It's not that. Gusto lang ni Dad nga secure akong future. Ugani, ing-ani lang ko. Wala kay secure nga future kay ing-ani lang ko. Di na ko masupag si Dad. Palayason ko if magpadayon ta. Ayaw pud. First anniversary kaayo nato ni. For the sake of this day, I'll stay. Pero sugod ugma, I'll have to focus on my studies. Sabta ko. Love, bisag kaduha lang sa usa ka bulan. Kay di na ko kaya. Sabta ko, please. Pakalit lang ka mo biya niya. Magpasabot lang ka sa ako. Ako. Kanus-a ako nimo sabton? Ug kita gyud, kita man gyud sa ulahi. But for now, I'm under my dad's roof. You also have to be better than this. Dili ta magsettle og chicken juice na lang per me. An excuse nga mao rang imong makaya. I know you can do more. More than this. Mao na lang gyud diay imong panglantaw nako. Abi kog magkuyog ta is enough. Basta malipayon ta, okay ra ang tanan. Asa naman ron ang mga sad na walay bianay? I know I was wrong. I said a lot of things because I wasn't thinking that deep. Or worse, I wasn't thinking at all. Pero now I realize nga dili pa jud ta ready. Love, one year na dili pa ta ready? May tag diretso kag istorya na atong one month pa lang ta. Unsa ni? Ipaabot nimo og usa ka tuig karon dulot gyud ang kasakit. Dili lang ikaw ang masakitan. Ug dili pod ikaw ra ang mabiyaan. Lahi ang gustong mobiya sa kinahanglang mobiya. And if you truly love me, you have to respect my decision. Okay, sala nako tanan. Sala nako kay gipadugay nato ang atong relationship. And at the end of the year, I'd leave. Pero para lang pud ni nato. I never saw my dad being so mad at me before. Dili na ako hulaton na unsay mabuhat niya nimo if magpadayon pa ta. Sorry. Sorry? Love, tan-awa pag yun ko. Lisod sabton akong gibati karon. Ang naa sa akong huna-huna, mag-unsa na lang ko kung wala na ka. Kung wala na ta. Usa ka tuig akong gisakripisyo para lang biyaan. Dili ni pwedeng mahitabo. Prank! Prank nino! Asa ang kamera? Love! Igna ko kung prank ni, please. Pasaylo ako. We can still be friends. But for now, you have to understand me. Kaya it's hard to compromise my. Patay si Dad! I have to go!